nahimong usa ka tugon gikan sa Dios nga atong magbubuhat. Ang tanan manindog samtang akong basahon ang unod niining takna sa sayong kautuhon, ang mensahe nga alang kanato nga mabasa dinhi sa libro ni Osias kapitulo 3 versikulo no kapitulo 4 versikulo 6 ug sa Isaias 5:13. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo. Gisalikway ko usab ikaw. Nga ikaw dili mahimong saserdote alang kanako. Sanglit imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Dios. Ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Sa Isaias kapitulo 5 versikulo 13. Busa ang katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kaalam og ang ilang halangdong mga tao, mga matay sa gutom, ug ang ilang panon sa katawhan gipangmad-an tungod sa kauhaw. Ang Dios magapanalangin samtang kita magpatalinghog sa mensahe alang kanato nining adlaw. Magampo kita. Amahan nga langit nun, imo ang himaya ug kadungganan. Dalaygo ng imong ngalan ug pagabalaanon sa walay katapusan. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin sa paghatag kanamo og dugang sa labutan sa pagsabot sa mga pulong nga among patalinghugan. Ingon nga usa ka pagkaong espirituhanon nga maghatag kanamo kalig-on ug magpatubo sa among kinabuhi diha sa imong presensya. Nagampo kami nga masaligon sa kanunay sa gamhanan mong ngalan Ginoong Hesukristo. Amen. Kabalik na kamo sa paglingkod. Ang pulong sa Dios pinaagi sa baba ni Osias ug ni Isaias dunay nagkalahi nga pagkasulti apan adunay usara katumong. Si Osias nagingon nga nalaglag ang katawhan sa Dios tungod sa kakulang sa kahibalo. Si Osias nagingon nga nagalaglag ang mga tao sa Dios tungod sa kakulang sa kaalam. Kinahanglan nga magdungan ang kaalam ug ang kahibalo. Dili siya maayo nga magbulag. Kinahanglan nga ikaw maalamon duna kay kahibalo. Sa praktikal nga pagkasulti, ang kaalam gikan sa usa ka basahon samtang ang kahibalo diha sa akto nimo nga pagbuhat. Ang kakulang sa kaalam kung ang tao mahikahikalimot na sa kasuguan sa Dios. Ang tao mahimong makulangan sa kaalam kung iya nang isalikway ang kasuguan sa Dios. Dunay kalainan sa kaalam ug dunay kalainan sa kahibalo. Apan kinahanglan nga silang duha magkaduyog. Maingon nga ang paghikalimot ug ang pagsalikway adunay kalainan. Apan kini sila nagkaduyog.
aduna ra ni gyapon sila relasyon sa usag-usa. Ang paghikalimot sa kasuguan sa Dios mao'y makahimo nga ang tao makulangan sa kahibalo. Ug kini mohatod kaniya ngadto sa pagkalaglag. Ang pagsalikway sa kasuguan sa Dios mao'y kakulang sa kaalam ug kini mohatod ngadto sa kamatayon. Nga bisan pa sa kamatayon sa kagutom o kamatayon sa kauhaw. Ang paghikalimot sa kasuguan sa Dios nagpasabot ni nga nahibalo ikaw sa kasuguan apan imo lang hingkalimtan. Ang Dios nagsulti sa makadaghan nga matod pa hinumduman mo ang kasuguan. Ikulintas mo diha sa imong liog. Tungod kay kini, kinabuhi alang kanimo. Nagpasabot nga kung ikaw sa kanunay nagbaton sa kasuguan ug dili nimo ni siya hikalimtan aron nga kanunay kang magbantay ug magbuhat kung unsay gustong buhaton nimo sumala sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Ang pagsalikway sa kasuguan nagpasabot nga ikaw nahibalo sa kasuguan apan imo lang ning gisalikway. Nag-ingon ang Biblia, kung ikaw mahikalimot sa kasuguan, hikalimtan ko sa ikaw ug ang imong mga anak. Kung imong isalikway ang kasuguan, isalikway ko sa ikaw. So ang relasyon sa tao ug sa Dios nahilambigit diha sa kasuguan. Nga kinahanglan nga imo ni siyang hinumduman ug imong buhaton. Ang kasuguan nga mo'y nagkonekta sa tao ug sa Dios. Ug kinira nga paagi nga ikaw makaalagad ang pagbantay ug ang pagtuman sa iyang kasuguan. Nga kinahanglan dili nimo ni siya hikalimtan ug labaw sa tanan nga dili nimo isalikway. Aron nga ang tao dili malaglag ug dili mosangko sa kamatayon. Usahay ang tao mahigmata ulahin na. Sa Surigao doon ako gihimo nga usa ka stage play nga naguluhan og gabi na pagsubang sa adlaw. Sugilanon sa usa ka anak nga mapatuyangon og nahimong problema sa iyang inahan. Kay wala na may mahanto, inahan naman lang. Unya ang inahan niya nagantos. Wala lang manubalin ka pinangga niya kay iyagong anak. Bisan og pagkabadlungon sa mong bata. Bisan sa iyang pagkamapatuyangon. Hangtod ng iyang inahan na sakit. Magsige na lang pag-ubo. Pero ang iyang inahan, usa ka aktibo nga membro sa simbahan. Bautismado sa ngalan ni Jesus. Madasigon sa pag-alagad. Walay palta pagsimba, bisan naa sa balatian. Hangtod nga usa ka adlaw, nagpatawag siya ngadtong ilang pastor. Kunya nagampo para niya, naasab dito ang iyang anak nga badlungon. Ug human nato, ang iyang inahan namatay. Pagkamatay siyang inahan, ay pa niya nakita nga ang iya dayang inahan importante. Ug ang mga pulong nga gisulti sa iyang inahan, usa ka pulong nga maghatag og kinabuhi. Pulong nga maghatag sa kaluwasan sa iyang kinabuhi karon ug hangtod sa kinabuhi nga umalabot. Nahibalo siya pero ulahin na. Namatay na ang iyang inahan. Muna nga usahay gabi na musubang ang adlaw. Sa atong kinabuhi ang nakahatag sa ato og relasyon sa Ginoo kining pagsunod sa iyang kasuguan. Kaya kung imong isalikway, iya kasang isalikway. Kung imong hikalimtan, iya kasab nga hikalimtan. Dili maayo ang tao nga walay Dios. O ang mga tao walay Dios,
mga tao sila nga way kasuguan. Nga sumala pa sa Episo, kamo kaniadto walay mga kasuguan, kay kamo walay mga Dios. Apan karon nga naa na kang Kristo, kamo aduna nay mga Dios, aduna nay mga kasuguan, ug aduna nay mga paglaom. Busa kinahanglan nga ang kasuguan magpabilin nga atong hinumduman og dili nato hikalimtan labaw sa tanan dili nato isalikway. Kay ang kasuguan matud pa sa kasulatan, kini kinabuhi alang kanimo. Sa Amos kapitulo 8 bersikulo 11 ug 12, nagtagna si Amos pinagi sa pulong sa Dios nga moabot ang dakong kagutmanan sa tibok nga yuta. Pero dili gutom sa pagkaon ni kauhaw sa tubig, kundi kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Tingali karon daghang mga tao dili ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Labi na kay uso na ang mga cellphone. Kung makigistorya ka, murag di ka matagad kay ang ilang pagtutok na sa cellphone. Manghatag ka og mga basahon, dawaton pero dili basahon kay naamayin sila yung cellphone. Apan mabot ang adlaw nga kini pangitaon ra. Nga nagingon ang Biblia, ang mga tao mutabok ngadto nga ni gikan sa kabaybayon ngadto sa laing baybayon aron pagpangita sa pulong sa Ginoo, apan sila dili na makakaplag niini. Moabot ang panahon, samara na sa mga minahal nato sa kinabuhi. Nga samtang buhi pa, murag wala nato tagda o dili importante. Pero pagkawala na, ay hapan nimo mahibaw nga sila di ay importante alang kanimo. Apan bisan usaon pa nimo, dili na gyud mo balik pa. Busa kanunay ulahi ang pagbasol. Apan sa dili pa moabot kinahanglan buhaton nato ang maayo. Ang kaalam ug ang kahibalo. Ang sekreto nga makabaton kag kaalam ug kahibalo, dili ang pag-eskwela sa dagkong mga universidad. Kung mag-eskwela ka sa mga tunghaan dinhi sa kalibutan o sa dagkong universidad, ang imong makatunan kaalam nga kalibutanon. Dili kaalam nga iya sa Dios. Taliwala nga nagkinahanglan kita niini nga kaalam para makahibalo kitang mubasa, kahibalo kita musulat, ug makakabot kitag mga kurso nga gusto nato aron magamit sa atong kinabuhi samtang lugwayan sa Dios ang mga kapanahonan. Apan ang labaw nga kaalam ug kahibalo anaara sa Ginoo. Atong tanawon ang Proverbio kapitulo 9. Kung unsay giingon sa kasulatan. Proverbio kapitulo 9 bersikulo 10. Ang pagkahadlok sa Ginoo maoy sinugdan sa kaalam ug ang kahibalo niadtong balaan mao ang pagsabot. So ang pagkahadlok sa Dios maoy sinugdanan sa kaalam. So kung gusto kang magmaalamon, kinahanglan nga mahinadlokon ka sa Dios. Ug ang kahibalo matud pa mao ang pagsabot. Diha sa pagkahadlok sa Dios. Sa Salmo 111. Salmo 111, versikulo 10, nag-ingon. Ang pagkahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagatuman sa iyang mga sugo adunay maayong salabutan. So buti pasabot nga naa sa pagkahadlok sa Dios ang kaalam ug ang pagtuman sa iyang mga sugo. Ug labaw sa tanan, alang sa tanang mga tao. Nag-ingon ang Biblia nga ang katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa kasuguan sa Dios. Kini alang sa tanang mga tao. Kaniadto sa wala pa moabot ang panahon ni Hari Solomon. Ang kasuguan gihatag kang Moses alang sa Israel. Ug daghan sila gidugang nga mga tulumanon ug mga ordinansa. Apan ang napulo ka sugo nagpabilin tungod kay kini usa ka tugon sa walay katapusan. Ug sa panahon ni Solomon tungod kay siya manggialamon ug ang iyang kaalam gikan sa Dios.
Siya nagdeklarar nga nagingon, ang katungdanan sa tao, mao ang pagkahadlok sa Dios ug ang pagbantay sa iyang mga sugo. Mao ning tibuok nga katungdanan sa tao. Wala siya mag-iskot sa usa lamang karasa, sa usa lamang kaklase sa tao, kundi ang iyang giskutan nga ang pagkahadlok sa Dios ug ang pagbantay sa kasuguan, mao ni ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kinahanglan nga ang tanan masayod aron dili kita mahimong inosente sa kasuguan. Kung sa kalibutan dunay gitawag nga ignorance of the law, excuses no one. Lahi sa Ginoo. Kay ang Ginoo makahatag kanimo higayon nga mapasaylo ka. Hangtod nga ikaw mahibalo. Apan kung mahibalo ka na, dili ka na makalingkawas pa. Matud pa sa panultihon sa eskwelahan sa kining labi na ng criminology, doon na sila usa ka muto nga nagingon. The law is hard, but it is the law. Lisod kuno kasuguan, pero maumay kasuguan. Lisod ang balaod, pero ang balaod, balaod para sa tanan. And no one is above the law. Labaw na diha sa tubangan sa Dios. Ang mensaya lang karon nagikan sa balaang kasulatan, iya sa Dios alang sa iyang katawan. Ug ako moingon maayong ito. Salamat.